lintak na ang mga kaigsunan magahisgot mahitungod sa the Ark of the Covenant and the Church. Ang arka sa pakigsaan o ang iglesia. Makahimo ka mo sa pagpanglingkod. Let's talk about the Ark of the Covenant o ang iyang relation ini mahitungod sa atong iglesia. Now, the Ark of the Covenant was one of the most instrumental symbols of faith and God's presence, the contents of which included the tables of the Mosaic Law, a pot of manna, and the rod of Aaron. Sulod sa Ark of the Covenant, naa dito itulo ka butang. Sulod sa Ark of the Covenant. Unsa man ang Ark of the Covenant? If you remember sa tabernacle, nga lesson nato during the time nga ang Israel is padulong sila sa yuta nga saad sa dihang nigawas sila sa Egypt in the Exodus. Ang Diyos nag-instruct kanila sa paghimo og usa ka kining gambalay. Now, since they are nomads at the time, sige lang sila glakaw, magbalhin, taod na po balhin. They were called nomads. Wala sila yuta. Sige lang sila balhin-balhin sa ilang mga tents. And so, since they were nomads, nag-instruct ang Diyos na maghimo sila og gambalay din dito po magpuyo ang presensya sa Ginoo, and that is called the tabernacle. And in the tabernacle atong nahisgutan nga during the last mga topics, last mga katuigan, there were instruments inside sa tabernacle, and until nahimo na siyang permanent, nahimo na siyang temple nga unang gihimo ni Solomon. In that time, doon na tayo brazen altar, doon na tayo brazen, ang samay na dito, brazen laver, brazen altar, sa paman, ano may duman, the golden candlestick, the table of showbread, the altar of incense, sa pagyod. And the one nga naa mga kaigsunan sa Holy of Holies, or ginatawag na the most holy, nga naa sa tabernacle, until nga nahimo na siyang nasa temple, is the Ark of the Covenant. Now, we read in Exodus chapter 25, nga doon nag-elaborate nga instruction ng Diyos how to make the Ark of the Covenant. What is an Ark in the first place? An Ark is usa ka square or rectangular nga butang mga kaigsunan dito nakapaloob, or mura lang sa matawag nato, in words, mura sa kaban. That's why ang common perception nato sa Ark ni Noah, ang common nga pag-instruct sa to or paghatag natong image about sa Ark ni Noah is murag barko, di ba? Pag maghisgot ang arka ni Noe, kana dayong murag barko nga dako, which is wrong, because ang gihimo is dili man barko, ang gipahimo is an ark, which is pag mayon tag-arka, that is square. Nganong square man, because the ark, ang arka ni Noe is not made aron sa pagbiyahe, but was made to float. Kay ang mga barko, nganong talinis ang atubangan sa barko, aron na nga matunga ang waves. Aron matunga ang mga balot, aron nga mas tulin ang iyahang pagdagan. Diba? Kay kung magsige ka hapak-hapak sa balot, hinay po ang dagan sa imuhang, or ikaw lang yung ka maglutaw-lutaw, maglisod ka sa pag-adto sa imuhang direksyon. So, ang mga barko, ang mga baruto, mura na sa V ang iyang atubangan tungod kay para man na matunga ang balot nga ilang kasugat. Pero, ang arka ni Noe is not made aron nga magbiyahe, maglawig sa taas, tungod kay the direction is not from man, the direction is from God. So, usa lang sa kakahon, nga doon ay mga compartments, din dito si Noe. Mao na ang insakto nga pagkahimo sa or image sa Ark ni Noe. Now, the Ark of the Covenant was also made, mga kaigsunan, ug gi-instruct yun sa Dios ngadto kang Moses, gayon pa niya pabuhata sila og arka nga hinimo gikan sa King James version nga gigamit is shittim wood, nga gi-translate sa New International Version nga acacia wood. 2.5 cubits long, and 1.5 cubits wide, and 1.5 cubits high. Overlay it with pure gold, both inside and out, and make a gold molding around it. Now,
in the course na atong pag-discuss mga itungod ini mga kaigsunan, we will not just talk about the ark, we will also talk about mga kaigsunan we will also talk about kung unsa ang significance sa mga materials that is inside the Ark of the Covenant. So, unsa man tong tulo materials inside the Ark of the Covenant? Unsa man to? Give me one. Divine. Really? Tablet tong alone. The tablet of stone. Dili tong tablet nga kuan ha, dili nang tablet nga tablitas or dili nang tablet nga inyong ginagunitan karon. Dakuha ba ni? Salamat. Dili tong tablets dili nang tablet nga ginadulaan sa mga bata. Karon tablets meaning katong duha ka papan sa bato. Duha ka bato nga gi-slice into gilapad, then dito gisulat ang 10 commandments, that were the 2 tablets of stone. Unsa pa? The rod of Aaron. Ang rod ni Aaron nga katong namulak. We will also discuss kung anong namulak ang rod ni Aaron and what its significance. Next, the last one is katong the pot of manna. The pot of manna. Nga, ang buti pasabot sa manna is pasabot sa word nga manna. Mean to say, what it is, or unsa man na. Tungod kay during that time, ingon pa ang katawan sa Israel, naglisod na sila, wala na sila makaon, nagbalik-balik nila kinaon, mura bitaw. Itong panahon sa linog, nga moingon ta, nga napula ng tagkinaon sa tinapa, napula ng tagkinaon sa noodles. Ang katawan sa Israel, while they were wandering in the wilderness, mo ito ilang ingon, kapoy na may kaon, hindi mo pagkaon, balik-balik. So ang Diyos nagpadala og pagkaon nga gikan sa langit, pagmata nila sa kabuntagon, dunay mga murag harina nga nangatagag sa yuta, and they asked what it is or what is it. Unsa man ni nangatagag? Ingon pa si Moses, nga na mo na inyong lutoon, and they called it manna. Mabuti pa sabot unsa man ni, or wala sila kabalo kung unsa to. Basta kay sa ilaha kadtong abutang is pwede kahimong harina aron himuon nila nga pagkaon. Then mao nang tulo ka butang nga naa dito mga kaigsuonan nga naa sa sulod sa Ark of the Covenant. Now, the first thing is, the Ark of the Covenant was not made according sa design sa tao. Ang atong simbahan, pwede natong himuon in our own design. No. Nag-design si Brother Harold kung unsa ang mahimong dagway nining mga simbahan in the coming future. Huwag ka na ato nang i-share na sa pang Facebook page kung unsa ang mahimong dagway nining maong atong iglesia. We made it in our own. Nga pwede na ito customize pag-abot sa panahon. We made it according to our vision, according to our creativity. Kita nagbuot nini. Almost everything sa sulod sa itong simbahan, kita nagbuot nini mga kaigsunan. But the Ark of the Covenant, everything that is in the tabernacle or in the temple mga kaigsunan, was not made by the design of man. During the temple, doon na mga butang na gidugang si Solomon, pareha sa mga cherubim. Pareha sa paghalop sa mga bulawan inside the temple. But during the tabernacle times palang mga kaigsunan, it was all designed by God. Kung unsa ang mahimo nga dagway sa maong tabernacle, din dito magkatigom ang katawan sa Israel panahon sa pagsimba, ug dito sa magpuyo ang presensya sa Dios panahon nga magsimba sila. It was all designed by God. And one more thing na gusto na kong i-add o gusto na ipasabot sa matag usang mga kaigsunan. Even though Paul said in Corinthians, ngayon pa niya, in the house, sa ato punong balay, there were things that are ordinary and there were things that are matawag nato nga extraordinary. That means to say, dunay may mga bagay na pangkaraniwan at merong mga bagay mga kapatid na ginagamit nato nga during occasions lang. Yung ingon pa ni Paul, there were things that were made of clay that we use every day, and there were also things that are made of gold and of silver na sandam na itong ginagamit para sa dungganon ng mga okasyon. Di ba? Sa atong balay, musugot lang ta nga magkagisi-gisi ang ato ang mga habol, pero pag abot nga doon ay bisita, katong mga nindot nga habol, mga humot nga habol, mao na gito imong ipagawas. Mao na ingon ni Paul. Doon na tayo, usahay, niabot pa ang times, kaniadto nga, bahalag magmantinir taog katong sartin, basta pag-abot sa bisita, katong mga Pyrex, katong mga, ano sa pato, katong brown? Duralex, katong nga mga
gato nga mga gamit mga kaigsunan, mao na to ang gamiton. Usahay ang tag-iya, yung pagani, unsa man nga kitang tag-iya di kagamit, pero katong mga bisita hinoon, mao to yung makagamit hinoon. Diba? Ingon po ni Paul, doon na po sa ilang panahon, doon na po yung una, there were things that were made of clay, and there were things that were made of silver and of gold. Nga panagsa lang ginagamit. Apan ang clay, kining mga kulon, kining mga ginagamit sa kulon, adunay kanang mga yung kadaadlaw ginagamit. That was the mauna mga kaigsunan ang matawag nato nga situation. Kung sa atong balay, there were things that were ordinary and there were things that were not ordinary. Nagamito na to during special occasion. Mayroon na to special things. But let me tell you that in the house of God, there is nothing that is ordinary. Yes, amen. Sa atong balay, dunay mga butang nga kulon, ug dunay balay nga gold, dunay butang nga silver. But in the house of God, even if it is wood, even if it is gold or silver or tela, mga kaigsunan, everything is not ordinary. When you are in the house of God, kapag kasangkapan ka, nga naa ka sa sulod sa panimalay sa Diyos, you are not ordinary, you are not mga kaigsunan, just like anything else. Although your design is similar mga kaigsunan sa mga butang sa gawas, or makaingunta nga your design is kining inferior sa design nga naa sa gawas, but when you are in the house of God, when the thing is in the house of God, in the tabernacle mga kaigsunan, it is not ordinary. It cannot be used casually. Dili ni mo ni pwedeng gamiton sa adlaw-adlaw, dili ni mo ni pwedeng gamiton mga kaigsunan casually lang. Ngayon ay pwede ba to sa unang panahon kay pari man ang nasa sulod sa tabernacle, dili ka pwede makaingon sa mga Levites, sa mga saserdote, sa mga pari mga kaigsunan nga na dito, nga makaingon ka, Levites or mga saserdote, pwede ba nga na ako'y bisita ni abot, pwede ba nga manghiram ko og plato diha sa tabernacle? Dili ka pwede mo ingon ana. Because when you are used mga kaigsunan in the tabernacle, exclusively you are in the tabernacle. That's why we deeply discourage sa atong mga kaigsunan nga ginagamit sulod sa iglesia, o sa tanan ka na itong nga ginagamit sulod sa iglesia, nga magpagamit sa dito sa gawas. Because if you remember, sa kinabuhi, kinsa nakailan ninyo ni Belshazzar? King Belshazzar, kinsa nakailan ninyo? King Belshazzar, may pa si Hari Kaila. King Belshazzar, nga anak ni King Hari sa Babylon. Anak ni King Nabucodonosor. Unsa may nahitabo kang Belshazzar? If you read your Bible, unsa may nahitabo kang Belshazzar? Kadungog mo minitikil o farsin? Kadungog na mo ana? Minitikil o farsin? Kadungog na mo ana, wala pa. Karon no, kadungog mo ron. Si King Belshazzar, siya tong hari mga kaigsuunan, nga nagpa-party, kauban sa tanan niyang mga honorables, and during their party, dunay kamot, mga kaigsuunan nga misulat sa dingding, many tikil of farsin. Gitimbang ka, apan kulang. Lisukod ka, but you are found wanting. Unsa pa to? Many tikil of farsin. Meaning, yung pa ni Daniel, adunay mga wise man nga niadto sa iyang gipatawag ni Belshazzar, yung pa niya, please interpret there's writing on the wall, but there is no wise man in Babylon or even in Media, in Persia, nga maka-interpret mga kaigsuunan sa ginatawag nato nga writings on the wall, but it was Daniel who interpreted the word. And Daniel, siya nag-interpret niya to. But before that, unsa man day prior ni adto mga kaigsuunan, what happened? Unsa man day nahitabo? Si Belshazzar gipatawag niya ang mga tao sa kingdom, ug sa iyang pagpatawag niini mga kaigsuunan, ang iyang gihimo is sa ilang kamaya gusto niya ipakita ang glory, ang himaya nga napildi sa iyang amahan, mao ni ang mga butang nga napildi sa kong amahan, even the mighty Jerusalem, even the mighty Israel and Judah. King
kingdom of David and Solomon nga gitukod kaniadto nga ginapanghambog nga dunay Dios nga likon napildi sa akong amahan. Gusto niya na ipakita, and he wants what he wants is unsa man is pakaulawan ng Ginoo sa Israel. How? By using katong mga kasangkapan sa templo sa Sister Gingging, katong kasangkapan nga gikan sa temple ni Solomon, iyang gipakuha kay lamang nabihag to. Iyang gipakuha yung pa niya, sige, mauni ang mga gamit sa templo sa Jerusalem. Ngayon pa nila ang ilang Diyos, mura bag ingon ana ba pasundayag niya nga mauni ang templo sa Jerusalem, ngayon pa ang ilang Diyos ligon kaayo. Pero tanawa, hala, gamitan ninyo ang gamit nga iya sa Diyos. Just like that. Ug tungod niadto, dunay judgment nga gipahamtang ang Diyos. Not because they were partying, not because they were merrymaking, not because they were drunk, but because, mga kaigsunan, ilang ginablaspheme ang gamit nga iya sa Diyos. Ilang gigayagaan ang gamit nga iya sa Diyos. That's why, when you are used by God, do not use yourself in anywhere else. Amen. When you have talent, nga gigamit dito sa iglesia, ayaw gigamitan dito sa gawas. Because judgment may come upon you. Ug mao ni mga kaigsuonan ang tinuod sa Ark of the Covenant. Now, before I end, kay shorten pa ta, one more thing nga akong ibiling sa inyo is the design. Kung inyong basahon, padayon mga kaigsuonan, in verse 19, in Exodus chapter 25, balik ko na ko in verse 19, gingon diri, make one cherub on one end and on the second cherub on the other. Make the cherubim on one piece with the cover and at two ends. The cherubims are to have their wings spread upward, overshadowing the cover with them. The cherubim are to face each other, looking towards the cover. Magpuat sila og duha ka angel nga cherubim that will mo'y mupatong makaigsoon ipatong dito sa cover sa Ark of the Covenant nga dito sila sa cover sa Ark of the Covenant, one on the other and isa pod sa the other end. Unsay gihimo mga kaigsuonan, the cherubims are to have their wings spread upward, overshadowing the cover with them. Nga ilahang i-spread ang ilang wings, mga kaigsunan, hangtod nga magtakdo ang ilang duha ka mga pako sa angels nga gibutang sa cover. Or bag kini ba? Then butangan og angel diri, butang og angel diri. Ang ilang wings mag-spread. Og magtakdo sila diri. Na point. But their face are not to face upward. Ang ilang mga dili maghangad, ang ilang mga dagway dili pod magtinutukay, but ang ilang dagway is to maglantaw sila dito sa ginatawag nato na mercy seat. Maglantaw sila sa tunga mga kaigsunan, wherein dito ipatulo ang dugo sa karnero nga gihalad. Then once nga mahulog na tong dugo mga kaigsunan in the atonement day, pag once nga mahulog na tong dugo dito, munaog dayon ang presence sa Ginoo para i-consume kadto nga ang dugo. That's why I tell you, mga kaigsunan, kung sa ganitong tulog kabutang nga naasulod sa Ark of the Covenant, Aaron's rod, the pot of manna, and the 2 tablets of stone. Aaron's rod is the proof of God's anointing ngadto sa pamilya ni Aaron that they will be the priest na magdala sa pulong sa Ginoo and they will make the sacrifices. The pot of manna is the symbol of God's provision. Na magkinaunsa man, God will provide everything because of the pot of manna. Number 3 is katong 2 tablets of stone nga mo'y law, mo'y balaod sa Diyos. Now, even if you follow the law, even if you have the talent to become the priest, mga kaigsunan, and even if you have the promise of provision, if you have no drop of blood, mga kaigsunan, the presence of God will not go down on you. Balik ko na ko. Even if you have the proof of God's
provision, which is the manna. The proof that you are God's priest, mga kaigsunan, meaning to say the rod of Aaron. And even if you have the law, you are obeying the law, mga kaigsunan. If you have no blood, di ba? Kanus alam mo na og ang presensya sa Ginoo pag na atong drop of blood. Pag walay drop of blood, dili mo na og ang presensya sa Ginoo. In other words, we are very blessed nga apil ta sa mga baptized in the name of Jesus Christ because it was the blood, it was the blood that brings down kay ang naopunta kasuko sa Diyos, judgment. Pero instead of judgment, ang naitabo is mercy. Why? Because of the blood, mga kaigsunan, nga naa dito sa mercy seat. And what is the blood of Christ? Og sa tanan kaninyo nga gibautismuhan diha kang Kristo nagasul-ob og Kristo. And that is the blood of God. Kining atong ang pagpartake nato sa dugo ni Christ is pinaagi sa bautismo. That's why we are blessed. We can boast nga naa diri mosulod mga kaigsunan ang presensya sa Dios because we have the blood of Christ. Now the last thing ang gusto na kong ipaabot sa inyo gusto palawman pa natin next Sunday is kung ako nasulti naman ni dati pero gusto na kong ibalik ba sa inyo na pong nalimtan the reason why nga nung nagduko ang mga chirog. Why? Nga nung dili man sila magtutukay Sister Riame. Because the reason why, mga kaigsunan, let me cut this straight, ang reason why nga nung kasagaran, maluyahan sa pag-alagad sa Ginoo, because we look at each other. The unity of the wings will be broken when we look at each other, mga kaigsunan. Nga nung maluyahan ang kadaghanan because awingon ta, igura man sa musulti, dili man sa mubuhat, nga nung man lagi sa, nahimo man lagi niya, panalaginan man gihapon sa Ginoo. Because we look at each other. But when you look at the mercy seat, anyone nga naa sa court na maghulat sa judgment, mga kaigsunan, will never put blame on each other. Pag naa ka sa judgment table, mga kaigsunan, on the day nga tagaan ka sa imong verdict, I believe nga dili na ka magsigig hisgot nga si kuan manggod ba, nga manggod si kuan manggod ba, dili na ka maghisgot ana. When you are in the judgment day, sa panahon nga naa ka sa court, all you have in mind, mga kaigsunan, is two things. Will the judge, ang huwis ba muhukom ka na kung guilty or not guilty? And then you prepare yourself kung unsang mahitabo. If you are proven innocent, then good for you. But if you are proven guilty, pinakaluwi diha kung naka sa death row. Death row meaning to say, pag ang parusa is kamatayon. When you are in the death row, magsige ka huna-huna. Usa juga ang judgment sa judge ani sa kwan? Will I be innocent or will I be guilty? Mo na lang ginayduha kang thing nga naa sa imong mind when you are looking, mga kaigsunan, at the judgment, when you are in the judgment table, kung naka sa court, kung naka sala. And all you nga naa sa imong mind, mga kaigsunan, is to reflect on yourself. What did I do? Nga nung na-appeal ko ani, kung innocent ka, nga nung na-appeal ko ani, nga nung na ako dito ang atang lugar. Or if na-adyo kay sala mo yung nga nung naghimo, maginako to. All you have to do is to self-reflect. That's why God gives us the example, mga kaigsunan, that when we are in His presence, when we are longing for God's presence to come down to us, we have to self-reflect. Dili ta maglandaw kung unsay kamalian sa uban, but we have to self-reflect as if we are looking towards the judgment day sa Ginoo. And I know, mga kaigsunan, that no one, walay usa sa atong moingon, inosente ko sa sala nga naghimo. But we are all guilty of the sins na atong naghimo, mga kaigsunan, sa atong pagsulti, sa atong pagbuhat, o sa atong paghuna-huna. That's why katong tanang mga katawhan, mga kaigsunan, nga naka-self-reflect at ubangan sa Diyos o magpaduol sa Ginoo through humility, mga kaigsunan, pinaagi sa pagpaubos sa iyang kaugalingon. Kay tanan nga nakabalo nga sad-an gyud sila, unya ang ilang katubang dunay matawag natong duna by power to pardon. Mangayo ginagpasahilog. Nakuha ninyo ang point? Mga kaigsunan. If you all want the presence of God to come down to us, do not look at each other. We should all self-reflect. And ask God, Lord, I'm in the judgment seat. Who am I to judge others?
And who are others to judge me? That's why David said, "Judge me, O Lord." Because kung ang uban mo hukom nako, guilty gyud ko. Pero ikaw, Lord, kabalo ka nga guilty gyud ko. But you have the power. But you have the power to forgive. David said that before there was Holy Ghost. David said that before there was baptism. David said that relying only on the mercy of God, mga kaigsunan, without the proper promise. But we have the promise. Kung sa ingon sa Diyos, mga kaigsunan, ali maghusay ta. And we all know that we are guilty pag husayon ta. But God said, bisan unsa pa kadagtong pula sa imong sala, Jesus said, I can make it as clear as white as snow. What is the requirement, mga kaigsunan? Just present yourself clearly, tinud-anay at ubangan sa Ginoo. Walay kuan ba? Walay pagtago-tago without mask. Walay pagmaskara. Clearly, openly, atong ihalad ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Now, ipadayon nato ni in the next Sundays, mga kaigsunan, ang Dios magapanalangin siya.